Hello mga kaigsuunan diha sa Ginoo. Ako ingon nga bag-ong tuig kaninyong tanan, malipayong bag-ong tuig. Kini si Pastor Rod or Pastor John. O nagaingon nga ang Ginoo magapanalangin kanato. So dinhi sa ako ang YouTube channel na pasalamat ako kaninyo kamong mga kaigsuunan nga makakita niini. Salamat kay sa nana. Ang ato ang pagahisgutan kinini ang mahitungod sa bag-o nga kinabuhi diha sa Ginoo. So bagong tuig, bagong kinabuhi 2019, alang kanatong tanan nilabay ang 2018. Ang Dios kanunay nga gapadayon nga panalangin kanato. So ako malipayon nga diha sa mga nagian nato sa tuwang ginabuhi, kanunay ang Ginoo nagapadumdum kanato sa mga maayong butang ngaya ang gihatag sa ato ang kinabuhi. So isan asa ka man karon o asa ka man dapit nga makakita ni nga video sa YouTube, ako nagaampo nga ang Dios nagapanalangin kanimo ug kanatong tanan. Magaampo kita. Langit nung Amahan, dako kayo akong pasalamat sa imong pagbantay, pagluwas, ug sa imong mga pulong karon nga among malandungan. Tugutan mo Ginoo, ang imong gahom, magauban ka namo ug maga-empower. Aron sa ana niining bag-ong tuig nga mo tubangon, padayon namo Ginoo nga ikaw pasidunggan, nga ikaw muhatag ka namo bag-ong kinabuhi ug magapasaylo sa among mga sala, magawagtang sa among mga kalapasan. O pinagis mong balaang espiritu, makita na mo ang imong kaayo. Amen. Amen. So mga kaigsunan, basahon ako ang pulong sa Ginoo nga atong makita dinhi sa Episo kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 10. Mao kini nga ato ang pamalandungan niining mga kahigayunan dinhi sa pulong sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pinagis to ang Apostol Paul. So, atong title karon, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Wow, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So, sama sa bag-ong tuig nga gikan sa mga nangagi, paingon sa bag-ong umaabot sa ato ang kinabuhi. So, karon nagaingon ang pulong sa Ginoo. Kani adto patay kamo tungod sa inyong mga sala. Kay inyong mang gisunod ang mga tinguha niining kalibutana ug ang naghari niining kalibutan nga nagalakaw sa pagsugyot sa mga tawo nga dili mosunod sa Dios. Kitang tanan sama kani adto nga nagatinguha kita sa atong mga butanga, bustong buhaton uyon sa atong lawas ug sa atong mga tinguha lamang. Kita gikasuk-an sa Ginoo sama sa uban. Apan sa kadako kaayo sa gugma ug kaluoy sa Ginoong Hesukristo nga dili masukad o matugkad niyang paghigugma kanato, siya namatay alang sa itong mga kalapasan ug kita gibuhi niya pag-usab pinaagi sa Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa grasya kita giluwas o naluwas ug kita pagabanhawon uban kang Hesus aron magauban kaniya didto sa kalangitan. Busa sa mga katuigan nga dili gayud matugkad sa kadato sa grasya sa Dios ug iya ang pagkamaayo si Kristo Hesus. Tungod sa grasya kita iyang giluwas pinaagis tong pagtuo. Dili kini atong mga binuhatan, kini gasa sa Dios ug dili kini resulta sa atong maayong buhat aron walay magpasigarbo o magpanghambog. Kay kita gibuhat sa Dios sa sinugdan diha sa atong Ginoong Hesukristo aron magabuhat og mga maayong butang nga giandam ng daan sa Ginoo nga maoy atong mahimong kinabuhi. Dalaygon ng Dios sa iyang mga pulong. Mga kaigsunan, dili gayud nato malimod nga kita dili gayud perpekto, nga kita aduna gayoy kalapasan, nga sa dihang sa atong matag adlaw sa kinabuhi kana pakig-away, pakigbugno, pakigbisog nga pildiho nato ang naa sa ato ang kinabuhi nga mao ang sala
nga ang sala nga nagagahom kanato, ang sala nga nagahari kanato, nga maoy hinungdan nga nakapaguba sa to ang kinabuhi, nga mo nay rason nga nung dunay mga panghitabo nga mga dautan, mga tinguha tungod kay gigamhan kita sa sala nga atong nga sunod gikan ni Adan ug ni Eva nga didisobey ngadto sa Ginoo. O kinipod si Adan ug si Eva nga na-influence sa demonic ni Satan nga nagdestroy o nagatudlo sa mga hunahuna. So sa mga katuigan, sa mga kapanahunan, dunay patay, dunay paglimbungay, dunay corruption, tungod kay dunay power of darkness, dunay kadautan, dunay mga tinguha sa demonyo ni Satanas para gubon ang kinabuhi sa tao. Niining kahigayunan sa to ang kinabuhi sa tong pagpadayon, kinahanglan nga move on ug motinguha kita sa pagpadayon sa pagtan-aw diha sa to ang Ginoong Jesucristo. Ingon pa sa pulong sa Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo, kaniadto patay kita tungod sa sala. Nasubot pa sabot nga ang kinabuhi nga giharian sa sala equivalent nga patay. So doon ay tawo nga buhi ka, himsog imong panglawas, maayo ang imong panglawas, pero kung wala ka diha sa Ginoo unya nagapadayon ang imong kinabuhi sa sala, equivalent nga patay ka. So pasabot nga you are dead. So buhi ka, alive ka, pero ang imong connection, ang imong spiritual na kinabuhi patay. So mo na nga living dead, no? Living dead in English nga buhi pero patay di ay, no? So ingon pa diha nga in which you once lived kaniadto nagapuyo kamo following the course of this world nga ginasunod. So kung wala pa si Kristo sa kinabuhi, wala tay pag-ila sa to ang sala, wala tay pagpangayog pasaylo, wala tay pagdangop sa Dios. Ang atong ginasunod, ang ato orang gusto to ang kinabuhi. Dahang kay mga tao nga gusto silang kinabuhi, pag dili na sila ganahan as lalaki, magpakababayi, di na sila ganahan magpakababayi, magpakalalaki, di na sila ganahan ani, ilabay na, o di na sila ganahan silang partner, alis na daghan kay tag mga gusto nga usahay dili na nato ginasunod ang kabubuton sa Dios kun dili ang ato nang ginatan-aw ang makapalipay, makapahappy, and we feel happy. And we are all guilty. Kitang tanan guilty ni ana. Ang kalibutan puno sa paggukod, sa pagkompetisyon. Ug mao na ang giingon diha sa pulong sa Ginoo kay kita wala pa man diha sa Ginoo, gisunod nato ang gahom sa kangit-ngit. Gisunod nato ang pag-disobey sa Ginoo, ang dili pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang dili pangita sa kabubuton o sa gingharian sa Dios. So wala tay pagtagad, wala tay tinguha, wala tay kalipay sa mga butang gusto sa Ginoo. Tungod kay ang atong mga kinabuhi, ang atong mga kaugalingon nalingla, no? So na-deceive, naapa kita sa mga buhat, sa mga kadautan. Ang gaingon pa diri, and all of us once live among them and passion of the flesh. So kitang tanan mas gusto nato nga gisunod o ginasunod nato ang gustos tong lawas, gustos tong tinguha. So nga dili maayos tong kaugali, dili maayos sa kabubuton sa Ginoo ug mao'y gitinguha nato ang gusto lamang sa atong lawas atong kaugalingon. Ug kita mahiagom sa kasuko sa paghukom sa Ginoo. So mao na ang ato sitwasyon nga wala pa kita sa Ginoo. Apan dinhi niabot na sa diha nga basahon nato moabot ang bag-ong kinabuhi sama sa bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi sama ni ining tuig karon bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa atong mga pagbati, atong laylayon ug atong awiton aron magmalipayon kasadya ning tagna. So kasadya, ngano magkasadya man ta, ngano magkalipay man ta, luyo sa atong pagkadautan, luyo sa atong pagkamakasasala, nga dili ta worthy, nga dili ta angayan. Tungod kay in verse 4 sa Episo kapitulo 2 bersikulo 4, apan ang Dios nga dato saya ang pagkamaluluyon
ug sa dil naghingapin niya nga gugma siya nga kita patay sa atong mga sala, gibuhi kita niya, pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Wow! Gihimo kita tungod sa atong sa atong mga kalapasan nga dili na ato kaya, kita gibuhi, gibag-o, bag-uhon o gibag-o diha sa Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa iya ang grasya, kita naluwas. Amen. Dalaygon ang Diyos, angay kitang mga kasadya niining bagong tuig, nga bago nga kinabuhi nga sa dihang naa si Kristo sa atong kinabuhi, dawato nato siya, basulan nato atong mga sala, iila nato si Kristo sa kinabuhi. Dunay bagong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nga pinaagi sa iyang grasya, kita maluwas o naluwas. Gibanhaw kita uban kay Kristo aron kita makalingkod uban kaniya didto sa gingharian niya sa langit. Pagkanindot. Mao ni bag-ong balita. This is a good news to all of us. Kani ang maayong balita alang kanato karon. Kung ganahuna ka nining bag-ong tuig karon 2019 o paabot sa imong kinabuhi unsay maayong plano, dunay dakong plano ang Dios sa imong kinabuhi na si Kristo namatay diha sa cross, na gilubong og nabanhaw pag-usab ug siya buhi kay gusto niya nga siya usab mabuhi sa tuwang kinabuhi nga pinaagis tong pagtuo sa atong pag-ila kaniya, kita iyang gitwagtangan sa atong mga sala aron nga kita sa umaabot na panahon makapuyo didto sa gingharian sa Ginoo. San asa ka man ligsoon, unsa man ang imong problema, hinumdumi nga bisan sa atong mga kalapasan, kung tinuod kitang muila, muduol sa itong Ginoong Jesucristo, tagaan kaniya og bag-o nga kalag, bag-o nga kinabuhi, mahimo kang bag-ong pagkatao, dili man ta perpekto, apan pinaagi sa gahom sa itong Ginoong Jesucristo, so sa balaang espiritu nga nagapuyo sa itong kasing-kasing, ang atong langitnong amahan, nagpadala sa iyang anak, na si Jesucristo, mudayha, mupahayag sa iyang gahom, kaya naghingapin niyang gugma o grasya, maangkon natong tanan. Ingon pa diri sa verse 7, no, sa Episo Kapitulo 2, versikulo 7, tungod niya ana mga katuigan, nga dili gay masukad, nga kadato sa gugma o kaayo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o sa atong Diyos, diha sa atong Hesukristo, kay kita naluwas, pinaagi sa grasya sa Diyos, o sa atong pinaagis tong pagtuo, sa atong pagtuo sa Diyos, sa atong pag-ila kaniya. This is not kini dili ang atong binuhatan. Ang kaluwasan dili sa atong maayong binuhatan, kay ang tawo magapasigarbo kung kini iyang paningkamutan. Ang kaluwasan gihatag na atay kagawasan sa dihang atong pagtuo, pagpili sa atong Ginoong Jesucristo, mamunga kana og mga maayong buhat para makapadayon kita sa paglakaw sa balaan nga kinabuhi sa atong pag-journey sa ato ang kinabuhi. San asa ka man karon, hinumdumi nga naa si Kristo. Hinumdumi ang iyang gugma, ang iyang grasya, tuhui siya, ilha siya sa imong kinabuhi ug aduna kay hayag nga katuigan sa imo ang pagpadayon sa kinabuhi. Kay kining tanan gibuhat kita sa Dios alang sa pagbuhat og maayong butang nga angay natong ikinabuhi. Gibag-o kita, luwason kita, ug unsa man ka itom, ug unsa ka man ka makasasala, si Kristo nahigugma diha kanimo. Og ang kaluwasan nining katuigan nga moabot, ihatag niya kanimo. Igsuon ko, magaampo kita diha sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ginoong Jesus, gidawat ko ikaw nga akong Ginoo. Alagaron ko ikaw ug puyo sa akong kasing-kasing kinabuhi. Gikan karon ng imong balang espiritu magahari sa akong pagkatao. Dahang salamat Ginoo sa imong grasya nga dili masukod. Na ining bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, kinabuhion ko ang imong mga pulong. Salamat sa imong gahom ug gugma kini nga akong pag-ampo o pag-ila sa ngalan ni Jesus. Amen. Congratulations, ikaw anak sa Dios ug ikaw karon dunay bag-ong kinabuhi ug giluwas ka sa grasya sa Dios.
Happy New Year ug alagari siya kanunay sa imong kinabuhi. Thank you and goodbye.